Sa atong mga panginahanglan matag adlaw, dunay duha ka suppliers: ang Ginoo ug ang yawa. Lingiya imong tupad, ingna kinsay imong supplier? Kinsay supplier nimo? Ang Ginoo o ang yawa? Diri sa unang pagbasa, nagmahay ang mga matarong kay ang mga dautan ni uswag man og maayo kuno. Unya magsige pagyug hagit sa Ginoo, nganong ni uswag man sila maayo? Kay ang ilang supplier ang dautan. Unya ang mga matarong nga ang supplier ang Ginoo, mao naman hinuoy naapiki, mao naman hinuoy nagantos, mao naman hinuoy daghag problema. Ngano man? Kay ang mga dautan, ang ilang gipangayo sa ilang supplier para sa ilang kaayuhan ug sa kadautan sa ilang kaatbang. Kung ang yawa na gani mao'y mo supply, iya kang tagaan sa imong gikinahanglan, unya iya pagyung dauton ang imong kaaway. Naa ba na ro sa ato sa Pilipinas? Kita ninyo? Oh, kanang mga katawhan nato sa Pilipinas nga nahayahay at the expense sa atong mga katawhan nga nag-antos, mao na sila'y mga gisuplayan sa yawa. Kana bang dili mo bati sa kahimtang sa iyang isig ka Pilipino, nya patuyang lang siya pa dato, ang supplier ana niya yawa. Kung ang Ginoo gani mo'y mo supply, lahi siyag paagi. Unsa may iya? Ang huna-hunaon nimo kanunay ang nanginahanglan. Sama niining atong ebanghelyo, ang Diyosnon nga tao, Diyosnon nga higala, nagpakauhaw siyag pangayo para ihatag sa iyang bisita. Kana bang maghago ta para ihatag sa uban? Gilingya imong tupad, ingna unsay imong gihaguan? Para imo o para sa imong silingan? Oh, kasagaran nato maningkamot para sa kaugalingon. Nyag mao na gani inay imong tawag na tog paradigm or mindset nga maningkamot ka para sa imong kaugalingon, dali kay mong magkasuod sa yawa. Kay ang yawa man mo is self-centered kaayo. Suplayan din kaniya. Munang mo asinso gyud ka, mangawat kag maayo, gikan sa flood control, gikan anang PhilHealth, gikan anang mga LTO, mga customs, unsa pa ilain? BIR, ana. Anha ka diha mangawat og maayo. Di gyud ka masakpan. Mahimo pa kang officer. Secret. Mahimo pa kang head sa department. Oh, di ba? Ngano man? Ang imong supplier, ang yawa man, muasinso gyud ka, mura kag mahayahay. Pero magtinarong ka, ay sos, ma-impeach ka, mapriso ka, mapatay pag gyud ka. Ana. Atanawang ato mga martyrs, gipangpriso si Kristo, gipatay, sila San Pedro gipangpriso, San Pablo gipriso, San Lorenzo Ruiz gipatay, Santiago giputlas liog, San Juan Bautista gipriso ni Herodes, gipatay pa gyud. Yeah. Lingya imong tupad, ingna magpasupply kas Ginoo. Ingna kano, ingna magpasupply kas Ginoo. Oy, mga yawan onay. Hadlok. Mao bitaw dinhi karon umaabot ang atong pista sa atong segunda patron, ang Birhen sa Pilar, karong Domingo. Nagmeeting mi sa atong PPC, PFC ug sa Westy. Ang among gihuna-huna ang atong simbahan, dili ang among kaugalingon. Mao na ang atong prosesyon karong Sabado, ang among gihuna-huna nga Daghan untang tao ang mukuyog. Manguyog mo, dili? Ah, ana. Nya mohangyo ko sa matag kapilya nga naa gyud mo'y representative. Ato niya nang roll callon ha, PPC. Ang way representative, atong i-dissolve. Basta way representative, panahos prosesyon ini kasabado sa misa sa alas 6, human sa misa sa alas 6 na prosesyon man dayon ta. Na wa gani representative ang kapilya, atong i-dissolve. Ha? Nya haron makaari gyud sila katong mga lagyo, unya mga pobre pa gyud nga kapilya, atong refundan sa ilang plite. Ah. Pero kutob ra sad sa lima ka tawo. Ang masag mo magda pa lang hinunag usa ka baryuhan, unsay atong iplite? So maximum lang lima ka tawo nga atong refundan sa ilang plite. So kamo na anay mag-igo ha, mga PPC, nga mo check labi na gyud sa Chapel Federation, aron wa gi rason nga way representante la ari mo diri mo refund ang simbahan, maximum 5 persons, kadto lang sa mga pobre gyud, lisod gyud. Pero katong dunay kaya, pag ari diri para pagpadala sa representative, ayaw mo pagpa-refund, ngano man nakakita mang Ginoo. Sa ato pa, ang inyo na sang supplier ana ang yawa na sad. Pero mugasto mo sa inyong kaugalingong kwarta para makaapil diri para sa kaayuhan o kalampusan sa atong gitawag og communal activity, religious activity karong Sabado sa gabi, dako kay imong gikatampo para sa atong simbahan. Mo na gitawag og buutan nga tao, dili yawanon nga tao. Pero maghuna-huna ra gyud ka sa kanang hayahay ka, wa kay magasto, ang simbahan imong pagastohon, sa ato pa ang community imong pagastohon para nimo, dili ikay mogasto para sa community, dautan ka nga tao. Nya inig human ana, naghuna-huna pa gyud mi nga inig humas prosesyon, naa sa gid untay mas snacks or daay makaon. So nag-provide sad ta. Nya unsa may buhaton para madayon? Palit og slot kana, palit yung slot. Nagkinahanglan tag mga 6,000 ka slots. Nya mag countdown na ta. Sugod gahapon, ang atong slot sa PPSC, ang atong halin 436 ra gahapon, 436. Nagkinahanglan unta tag labing menos 1,500 ka slots every day hangtod karong Domingo. Nya 400 naman, di na short na tag 1,100. Punan karog 1,500, kinahanglan taron og 2,900 ka slots karong adlaw. Ug di na madayon, wa tay kaon ini ka prosesyon. Oh, ana. Karon mamalit na ta. Maghago ta, ako hago kong pamaligya para lang gyud ta makakaon ighumas prosesyon. Ug wa gyud, manghingoy tag dungan. Ang importante, nakaprosesyon ta. Di ba? Di lang nato pugson ang kanang dili makaya. Oh, di ba? Nya ang atong grace, adi mo na ni ang total, no, sa atong mga slots. Ang atong grace, nakahali na ta og 68,479 ka slots, 631,521 pa ka slots ang available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,220 na ang atong nadawat nga challenges. Nya ang total sa natos PPSC, 33,854 na, napay 66,146 ka slots nga available. May tag karong Domingo, 60,000 na lang ning available. Mahurot na ning 6,000. Tag 100 pesos per slot. Nya na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 79 na sa datong nadawat. Nya ang atong DPR, katong atong itabang sa mga earthquake victims, ato ning himuon human sa atong kapistahan dinhi, manghatod sa ta didto. Niabot nag 7,583 ang atong halin ka slots. So atong pakpakan ang tanan nga namalit og slots. Karon ato ning daghan-daghanon og palit. Ngano man, kay lagi mga anak tas Ginoo, ang ato gyung huna-hunaon mao ang atong isig katawo. Nya mangayo tas Ginoo og grasya para sa kaayuhan sa tanan, dili para sa ato. Mao na iampo nato ning ato mga leaders nga nagsigig paningkamot para sa ilang kaugalingon. Labi na gyud ang ato mga politicians. Dako kay tag dispalko sa atong kwarta dinhi sa Pilipinas. Trillions ang nadispalko. Wa pa gyoy mangangko nila. Magsige ra gyud sila dinat-ugay, dinat-ugay. Wa pa gyoy nangangkon. Mao na mag-anam gyud og kaut-ot ang atong nasod. Pero bulahan kadtong magpabilin diha sa Ginoo, matod pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa to? Bulahan. Bulahan sila nga nagalaom nga naglaom sa Ginoo. Bulahan sab sila nga wa mosunod sa tambag sa dautan. Purti man aron nilang tinambagay diha. Naa pa sila mga gipanghimong dispalko kanang insertion, billions ang ilang mga insertion sa ilang mga budget. Kada bang dili na moagi bitaw deliberation sa kadidto sa Congress, sa kadaghanan, sa plenary, dili sila ngadto magdeliberation, adto i-insert kon mag-release na, padung na mo release. Pila na lang katao ang mo desisyon, tag-upat na lang katao. Masayang ba ang katong porting daghanang siging lalis-lalis sa budget, ana, lalis-lalis, question question, pakauwawan pa usahay. Pero inig final na gyud nga release, insert, insert, insert. Nga di ra ba mo insert og thousand thousand, billions ang ipang-insert. Ingon ana karon ka hugaw ang pag-release or paggamit sa atong kwarta, pero wa gyud mangangko nila. Kinsa may mo insert? Ang naas authority. Pero ang naas authority gikas kinatasan ngaris kinaubsan, wa gyud mangangkon. Ang ilang paangkonon kadtong wa maapil sa administrasyon. Nganong ingon ani man tang mga Filipinos? Basin og ang atong supplier ang yawa. Mao na mobalik tas Ginoo. Unsaon man pagbalik sa Ginoo, huna-hunaan na kanunay ang kaayuhan sa imong isig katawo. Ang mahal nga Birhen Maria nga atong gipasidunggan, gahuna-huna kanunay sa kaayuhan sa uban. Bahala na lang ang iyang anak mismo mo'y gipatay, basta lang maluwas ang tanang katawhan. Bahala nagmurag gi tusak-tusak og espada, kutsilyo ang iyang kasing-kasing sa kaguol nga tan-aw siyang anak nga gikulatag maayo, gilansang sa krus, basta malipay lang ta didto sa langit, okay ra gyud as mahal nga Birhen Maria. Nana. Ge, lingi ay mong tupad. Ingna, okay ra kag way kaon basta mahurot lang ang slot. Ingna ba, ingna, okay ra kag wa na kay kaon basta mahurot lang ang slot. Moingon ganing yes, ingna dayon, si God ang imong supplier. Nya moingon sa, "Oh, di uy, alkansi sa kuana," ingna, si Satan ang imong supplier. Hinaot unta nga sa atong pagsigi og debosyon sa mahal nga Birhen, sa atong pagsunod ni Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug uban pang mga santos, malipay sad ta. Kay karon kining gisuplayan sa yawa, wa naman ni sila'y kalipay og kalinaw. Gubot ang ilang kinabuhi bisan tuod og mura sila og kanang nindot tan-awon diha sa gawas. Smile smile sila, tanawar gud ilang mga smile, hilaw kayo, taphaw, no? Dili ba genuine? Tanawa ang nagsunod sa Ginoo, mo smile na bisag agas pangluha, genuine kay smile mo, genuine ang smile. Pero kanang nagsunod si yawa, smile smile na pero taphaw kayo, taphaw. Mana makalit sila ganun. Oh, bitaw, bitaw. Mana. Kung sila lang usa lang. Niya, ino, "Oh, kumusta?" "Ah, okay ra, oh, okay ra jud kay ko." Di ba? Na, daghan eh. Ah, manimba man ang uban, magbrunda pa. Ana diya. Naa say uban magsutana, ana, naa say uban maghabit, naay uban nagbarong, pero mga yawan-on diay. Unsaon man pagkahibaw nato na Diyosnon, magsige ra na silag antos para sa uban. Mao bitaw katong nang supply nga ri og pagkaon og hinabang sa mga na igo sa linog katong Sabado, Domingo. Grabe man gitong torture nila ato yun ang kanang mobiyahe og tag 12 oras, 20 ka oras, 30 ka oras, way mga tug, wa pay tarong kaon. Kadto sila mga anak tos Ginoo, nihago. Pero ang pangutana, hangtod asa kutob ang ilang pag gunit og pagpagiya sa Ginoo? Para lang 2 ka semana, para lang 2 ka buwan, unya balik na sa naandan nga "I don't care." Og di ka malinugan, "I don't care." Og di ka masunugan, "I don't care." Og dili ka maigos bagyo, "I don't care." Ayaw. Samtang buhi pa ta, we should care for each other. Every day, I care for you. 24/7, I care for you. Mao na'y wordings sa Ginoo, mao sad unta na'y wordings natong mga nagsunod sa Ginoo.